Numbers 24 and verse number 10, 11, 12, and 13. And Balak's anger, si Balak, kanang hari sa Moab, siya nagsuhol ni Balaam sa pagtunglot sa nasod sa Israel. And Balak's anger was kindled against Balaam, and he smote his hands together. And Balak said unto Balaam, I called thee to curse mine enemies, and behold, thou hast altogether blessed them these 3 times. Therefore now flee thou to thy place. I thought to promote thee unto great honor, but lo, the Lord hath kept thee back from honor. And Balaam said unto Balak, Spake I not also to thy messengers which thou sentest unto me, saying, If Balak would give me his house full of silver and gold, I cannot go beyond the commandment of the Lord to do either good or bad of mine own mind. But what the Lord saith, that will I speak. I want to point out one thing here. Si Balak nagingon, nagplanong ko nga mupa taas ni mo, hatag ni mo dakong katungganan. But then Balaam talks about money. Because Balak was not just talking about position, nagsaad pud siya nga dako ang kwarta ngayang ihatag. So that idea of honor included wealth as well. Kauban silang duha. Let's read it besayam. Ug ang kasuko ni Balak, nahaling batok ni Balaam. Ug siya dunga nga mihampak sa iyang mga kamot. Og si Balak miingon ngadto ni Balaam, ako mipatawag kanimo aron sa pagtunglo sa ako mga kaaway. Ug tan-awa, ikaw sa tingog mipanalangin kanila niining tulog ka higayon. Busa karon mukagyu ka ngadto sa imong dapit. No, I cannot pronounce kagyu. I'm sorry. Ngadto sa imong dapit, ako mihunuhuna sa pagtuboy kanimo ngadto sa dakong dungog. Apan tan-awa, ang Ginoo mipugong kanimo gikan sa dungog. Og si Balaam miingon ngadto ni Balak, wala ba ako misulti usab ngadto sa imong mga mensahero nga imong gipadala ngari kanako nga nagiingon, kon si Balak buot mohatag kanako sa iyang balay nga puno sa plata ug bulawan, ako dili makalapas sa sugo sa Ginoo sa pagbuha og maayo o dawtan sa akong kaugalingon hunahuna. Apan unsa ang ginaingon sa Ginoo, kana ang akong isulti. Today's message is more of just a reminder. The title of my message is this: The devil's message hasn't changed. Ang mensahe sa Yawa wala na usab. Sama ra gihapon. Magampon na ta. Ngayon ko mo makalingkod para sa mensahe karong buntag. Father, would you please bless the message this morning? Would you fill me with your spirit as I preach your word? Would you help me, God, as I remind our church, certainly our young people, but also our adults. God, would you help me as I remind our people of this important truth this morning? Lord, I pray, God, that you'd fill me with your spirit. Palihog, Ginoo, tabangi ko, puna ko sa imong espiritu, aron makatabang ko sa imong katawhan diri karong buntag. Palihog, Ginoo, tabangi ko, and help our church. Please, God, work in our hearts, help us to make good decisions today. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Ako nagingon, dali ko musulti sa tibok story ni Balak and Balaam, pero kinahanglan kami, let's do this. Girly, ako na lang, basi mapanic si Beth. Sa ako na lang, sa akong hindok nga agi, tanawa. Si Balak, siya ang hari, so I'm gonna put king. Balak, oops, that's a really nice B. Balak. Si Balak, siya ang hari. Si Balaam, pwede tawagon siya propeta, kay ang Diyos nag-istorya niya, pero sa kamatuoran, kalibutanhon gyud siya, nasulaw gyud siya sa kwarta. Balaam was not a good man, but at some point he knew God. So it's
Balaam's story is confusing. Balaam was a preacher who loved money more than he loved God. Kanang problema ni Balaam. But I'm not telling the story today. I just want you to see King Balak, and we could call him Balaam. The Bible also calls him what's the word? Not a sorcerer, but something like that. He sought enchantment. So Balaam had problems. But, niining a story, siya nagsulti sa mensahe ng Ginoo mihatag kaniya. Si Balak nagsuhol ni Balaam aron motunglo sa katawhan sa Dios ug sa ikatulo siya nagpanalangin kanila diha sa pulong sa Dios. But I don't want to preach on the story. I just want to look at the sentence. Sa atong teksto karong buntag sa verse 11. Kini nga daotang hari, the king of Moab, mga idolaters, mga tigsimba og Diyos, they're called the people of Chemosh. Chemosh, it's probably Chemosh. Chemosh was a god to whom they offered human sacrifices. Naghalad sila sa ilang kaugalingong mga anak ngadto ni Chemosh. Kana ang religion niini nga nasod sa Moab. This is not a good man. Si Balak usa ka dautan nga tao. It is an interesting thing. If you are serving God, but wicked people think that you will help them, basin na'y problema sa imong Christian life. Nga naman si Balak, naghunuhun nga si Balaam mutabang niya. Somehow he knew si Balaam nasulaw sa kwarta. He knew. But sa atong teksto karon, kining daotang hari nagtan-aw diretso ni Balaam, and he made the statement, the Lord, the Jehovah, ang Ginoo, the Lord hath kept thee back from honor. What was he saying? Unsay ang gipasabot niini? Here's what he was saying. English na basay kaduha. Here's what he was saying. There are good things, Balaam, that you could have if you weren't following God. Iyang gisulti, Balaam, na ay maayong mga butang nga unta maangkon na nimo kung wala man ka nagasunod sa Ginoo. Kana ang pulong ni Balak ngadto ni Balaam. He was telling the same lie that the devil started in the Garden of Eden at the very beginning. Siya nagsulti sa preyo nga baka nga gipasugdan sa yawa diya sa Garden of Eden. Remember the story. Ang yawa nagkontrol na sa kahalas ug nagduol na sa babaye ug unsa ang gisulti sa babaye. He said, dili pa nindo kung kamo ni Adam nahibalo na kung unsay maayog, unsay dautan. Kana usa ka maayong butang nahibalo na. Isn't it good to know? Dali pa nindo nga mahibalo. What was he saying? He was saying, maayog ka na. Kana usa ka maayong butang. Pero ang Diyos man, ang nagapugong kanimo, kikaniana nga maayong butang. That's what the devil was saying. God knows. Diha sa adlaw, ikaw mo kaon sa bunga. Ikaw may sama sa uskad sa mga Diyos. Ikaw kabalo na, unsay mayo, unsay dautan. What was he saying? There's something good that God doesn't want you to have. Naay mayong butang ang Diyos dilit ganahan nga maangkon nimo. Kana nga bakak nagsugod sa Garden of Eden og tanan problema nga makita nato karon sa kalibutan, nagsugod niya nga adlaw sa dihang si Eve nagtuo sa bakak nga ang Diyos nagpugong sa maayo gikan nila. Diha sa panahon ni Balak and Balaam, si Balak what's the word? Repeat. I can't think of sublate. Nobody knows that word. Naitaw dali dali karon. Nag-deliver siya sa parcel. Paminaw. Diha sa Garden of Eden, ang yawa nagsulti niya nga to ni Eve. Dayon diha sa panahon ni Balak, siya nagsulti niya nga bakak nga to ni Balaam.
Si Balak nagyon niya, ganahan kong muhatag kanimo bahandi, kadungganan, pero ang Diyos man ang mipugong kanimo, gikan sa maayo. Naay maayo nga, dili ka makakuha, tungod stricto kayo ang imong Diyos. God is keeping you back from good. That was the lie. O karon, 3,500 years human sa kinabuhi ni Balaam, ang yawa ug ang iyang mga tigtabang nagsulti gyapon sa maorang bakak. Ang tanan pagtintal sa kalibutan mao kana nga idea na ay maayong butang ug ang Dios dili ganahan nga ikaw makaangkon niana. Ang Dios man ang nagpugong kanimo gikan sa maayo. Ug napay Kristohano hangtod karon nga mutuon niya nga bakak. Hangtod karon priyo ang bakak. Basin lahi ang paagi sa pagpasabot, pero priyo gyud ang bakak na ay maayo ug ang Dios ang nagpugong nimo. Stricto kayo. But here's the way it's explained today. Unsay gisulti kabahin sa mga Baptist? I mean real Baptists. I don't mean these plastic Baptists. I mean real Baptists who still believe the Bible. Unsay gisulti, kamo nga mga Baptist, stricto kayo? And what is the lie? How about this one? Kung dili ka Baptist, you could have a boyfriend if you weren't such a strict Baptist. Makakuha ka sa uyab kung wala ka nagsimba sa truth. Tinuod, ay daghang church din ang pastor walay kaisog, ang pastor that dili tinuod servant sa Ginoo. Mutugo, masulti nimo, ganan ka sa uyab, basta lang may gugma. Pero unsay bakak sa yawa hangtod karon. If you weren't a Baptist, you could have a boyfriend. If you weren't a Baptist, you could have a lot more fun. Tanan kalingawan nila. Kung imong pastor dili stricto kayo, makapilpod ka niya na. Let me say very bluntly, Truth Baptist Church is not a prison. If you don't like it, go somewhere else. Dili presohan ni. Kung ako wala nagpugong kanimo, ako dili mo ato sa imong balay, magpugo sa ikaw sunod sa akong pagwali. Ako magwali sa kamatuoran, pero ako wala nagpugong kanimo. Pero ang tao musulti, you could have a girlfriend, you could have a boyfriend. Do you know what they're saying? Ang Diyos nagpugong kanimo gikan sa maayo. Nainindong nga mang butang sa kalibutan nga, sayang, di ka makatilaw niya na kay Baptist ka. Kung ikaw mo pil sa laing church, pwede ka maminaw sa bisan unsay klase sa music. Kung ganan ka sa K-pop, okay naman. Pwede mo ato sa assembly, okay naman. Pwede mo ato sa alliance, wala sila ipakit. Basta lang magsimba ka. You ever heard these lies? It's the same lie. Ang Diyos nagpugong kanimo gikan sa maayo. Gikan sa kaayohan. Na ay maayo, pero sayang, dali ka makakuha niya na. What are they saying? Nay daghang mayong butang nga makaangkon unta. Kung ikaw makaangkon unta, kung imong church dali stricto, kaayo. But this morning, I want to ask the really obvious question. When someone says that to you, are those things really good? Kana nga mga butang nga dali nga ikaw dali makatilaw. Tungod sa sugo sa Biblia, tungod sa pagkastrikto sa Diyos, maayo ba kana nga mga butang? Tinud ba? Kung ang Diyos nagpugong ni mo gikan sa mga butang, maayo ba ka na? I just want to ask, are those things really good? I mean,
What's good about having an uyab? Unsay maayo kabahin sa pagkuha sa uyab? Oh, Pastor Mike, makalingaw. I didn't ask that. I asked what's good. Unsa maayo magikan niya na. Well, naay mayong feeling. Oh. Pero unsay benepisyo sa imong kinabuhi? Unsay tabang sa imong umaabot? Ang tubag klaro gyud wala. Pero ang tao musulti mo, oh, sayang baptist ka. Or ang baptist musulti, dali ni makihimo niya na kay baptist me. Oh, stop it! Shame on you! Kini nga church dali prisuhan. Kung huno na ka ng mga sugo sa Diyos, maong gapos, samang yun ka sa kalibutan, get right with God! Ang Ginoo dali maggapos nimo, siya may gugma nimo, mag-warn nimo kabahin sa kadaon nga naa sa kinatungyan sa dalan sa sala. Oy kamo sa baptist me, dali makahimo sa bisan unsa, dali pwede mang-uya, dali pwede magsayaw-sayaw, bawal ang tanan. Oh, stop it. God loves you. Ang Diyos na'y gugma nimo. The wicked king looks at Balaam and says, ang Diyos nagpugong kanimo, gikan sa dongo, gikan sa daghang mayong butang. You could be rich. Pwede ka mahimong dato, basta lang mubiya ka sa Ginoo. It's a lie, it's a lie, it's a lie. How does having an uyab make your life better? Having an uyab, kung makakuha ka sa uyab, muhatag nimo sa may, oh, gihigog ako niya. Okay, naay feeling. Pero sa akong nakitaan, ang pagbati, dili makatabang sa imong kinahanglan. Naay pagbati, naay gugma. Sula, dili ka makapalit sa bugas gamit ang gugma. Gwapo kaayo siya. Mosulod siya sa merkado ug libre ang tanan kay gwapo siya. Basin dili. Tanawa, ako nagsulod sa merkado, sila nagpabayad yapon ako. Beth, Miley, Kazette, stop that. Have faith. Have faith. What's good about having a boyfriend or a girlfriend when you're in high school? Unsay mayo nga padulngan? Wala. What's good about dancing? Kung dili ka Baptist, makapil ka sa pagsayaw. So unsay mayo kabahin sa pagsayaw? Unsay benepisyo? Oh, I know the answer. Uy, ang pagsayaw, mayo para sa imong panglawas, kay exercise man, piskay na ang lawas. Oh, piskay na ang lawas, ugma, ulagon na ang kalag. You say, Pastor Mike, that's a really strong word. It's the correct word. Kung magsayaw ang mga lalaki o batanon, kanadali ibog lang. That is ulag. Kana nga lalaki, dili mo uli nga maghuno-huna. Oh, ganahan ko magtabi-tabi kaniya. No, that is not the desire in his heart. O kamong tanan kabalo, unsa bang tinguha? It's amazing, matingala ta kung ang pastor mo gamit sa tinuod Bible word. Wow! Ang pastor dali angay nga mong gamit sa pulong ulag. Matingala ta nga ang pastor musulti sa kamatuoran kabahin sa sala, pero dali ta matingala nga ang mga teacher sa DepEd magpugos sa mga bata nga maghimo niya nga sala dito sa plaza. Paminaw na. Unsay maayaw magikan sa pagsayaw? Wala.
What about worldly music? Unsay maayo diha sa kalibutan nga music? Sa among church na drums o na praise and worship o maka sayaw-sayaw mi sa among church. Ana. Kumuwagi ka dito sa Tribe of Judah, makita ka ang mga tao. Wow, sana. Paminaw na. Listen. See, the lie is, God's keeping you back from something good. So I'm asking, unsay maayo ni Ana? Unsang tabang sa imong kinabuhi sa umaabot kung maminaw ka sa K-pop? Kung maminaw ka sa sa rock song, sa rap, unsay benepisyo? Unsa ang K-pop maghimo sa imong kinabuhi mas mayo, nga ikaw mas butan. Kung maminaw ka sa mga daotang love songs, English, Tagalog, Bisaya, I don't care. Mga kalibutanhong nga love songs. Unsaon nga, how does that help? It doesn't. Ang music ni ining kalibutana, magpuno lang kanimo sa daotang mga tinguha nga dili gayud ka makatuman diha sa pagkamatarong. And adults, it's true with the music from the 80s and 90s too. These older love songs, they're no better than the current ones. Oh, we like it. Like when Pastor Magwali kabayan sa K-pop, unsa imong gipaminaw kung ma-stress ka? I'm just asking today, unsa ba ang maayo? Diha sa daotang butang nga ang kalibutan mag-offer kanimo. Unsay maayo kabayan sa ilimnon? Unsay ang maayo nga maggikan sa pagpalahubog? Well, it makes us happy. Hangtod, ugma. Ang problema sa pag-inom, ang ugma mobot gyapon. Ug kana nga temporaryo nga kalipay, what nay pulos? Ug mas miserable ka ug pangitaon nimo ang alimnon pag-usab. Alcohol doesn't make anything better. It just makes you stupid. Ang alimnon dali mo tabang sa bisan unsa, ang alimnon mohimo lang kanimo nga buang. Samtang ang alimnon nagkontrola nimo, wala ka nakakontrola sa imong kaugalingon. The Bible calls it overcome of wine. Na buntog, napildi na. What's good about gambling? Unsa maayo kabahin sa pag-sugal? And by the way, the lottery is also gambling. Unsa bang gambling? Risk ka sa kwarta aron na chance nga mokuha sa kwarta sa uban. Unsay maayo gikan niya na? Basin madato. Really? Kung Pastor Mike, kung mudaog ko sa lottery, ako mo tayo, maka-finish me sa property out bang, makatukod sa paril. Pastor Mike, kung mudaog ko. You listen to me. If you don't have money, ug kalit lang dato na ka, kanamo kuba sa imong kinabuhi. Ang plano sa Diyos para sa kwarta, kabayan sa bahandi, ang plano sa Diyos nga ang imong bahandi, mag-ana, hinay-hinay. Kung imong kwarta sa kalit lang mag-ana, di imo kaya, imong batasan, luya, o sa dali madugay, takat. And the Bible's very clear, wealth gotten by vanity shall be diminished.
ang bahandi gikuha pinaagi sa kawang mokunhon. Nasa yung mokunhon, mahimot ng gamay. Saad sa Ginoo, kung ikaw mo daog sa lottery, ang dako nga kwarta sa dali yun makunhon, mawala na. Saad sa Ginoo. The Bible says, kay si bisan kinsa nga mo tawag sa ngalan sa Ginoo, maluwas. And the Bible says, kung ikaw mo kuha sa kwarta, pinagi sa kawang, pagsugal, pagkawat, lain-lain sa maniana. Kung kuha ka sa kwarta, pinagi sa kawang nga paagi, kana mawala. Saad sa Ginoo. Saad sa Ginoo. You listen to me, young people, listen to me. Don't start with even a little gambling. It is an addiction just like alcohol. Ang pagsugal, mohimo nimo nga addict, sama sa ilimnon, sama sa sigarilyo, sama sa droga. Because when you gamble, it creates a stress reaction in your body and it gives you a high feeling. Bisan dali mo daog, na, kung naay risk, kalit lang naay, it's a hormonal reaction and you become addicted to the feeling of the stress. Magsulay na pod. Magsulay na pod. Hoy, nakadaog ko! Magsulay na pod. Have you ever noticed? Here's the other thing. Kung naay taong magsugal, mapildi tayong, boom! Daog na! Dali na siya gana mo unang, kaya nataog na. So magpadayon, nawala. It's an addiction. Unsay maayo kabayan sa sigarilyo? Unsay benepisyo sa sigarilyo? Unsay ang pagtabang sa imong umaabot? Unsay ang pagtabang sa imong testimony para sa Ginoo? Unsay buhaton sa sigarilyo? Mag-usik sa imong kwarta, magguba sa imong panglawas, ug muhatag kanimo sa baho nga bakba. Amen! Ang bakak sa yawa sa maragihapon, ang Diyos nagpugong kanimo gikan sa uskamayong butangan. You listen to me, it's a lie. I'm asking today, unsay maayo kabayan sa mga butang sa kalibutan? Say, sayang, di ko makahimo ni. Unsay maayo kabayan ni Ana? Unsay benepisyo? Gawa sa feelings. Unsay benepisyo sa pagbantay sa dawtang mga salida? Unsa ang pagtabang nimo? Ako makasulti nimo daghang butang nga maot nga resulta niana, pero ako nang tanong, unsay bahay maayo? You know what your answer is? Well, it helps me relax. Feelings. Feelings. Amen. Kung mga mamatanong nga na cellphone, kaulubangan yung kinikanan unsay mong gilantaw? Muato ka sa silingan, magbantay sa cellphone? Unsay mong gilantaw sa imong cellphone? O sa cellphone sa kauban nimo? You better be careful. You better be careful. Go with me to Deuteronomy chapter 10, verse 12. Deuteronomy chapter 10, verse 12. Deuteronomy chapter 10, verse 12. Kunana, say amen? And now, Israel, what doth the Lord thy God require of thee, but to fear the Lord thy God, and to walk in all his ways, and to love him, and to serve the Lord thy God with all thy heart and with all thy soul, to keep the commandments of the Lord and his statutes, which I command thee this day for thy good. O karon, Israel, unsa man ang gipangayo sa Ginoo nga imong Dios gikan kanimo? Gawa sa pagkahadlok sa Ginoo nga imong Dios sa paglakaw diha sa tanan niyang mga dalan ug sa paghigugma kaniya ug sa pag-alagad sa Ginoo nga imong Dios pinagi sa tibok nimong kasing-kasing ug pinagi sa tibok nimong kalag aron sa pagtuman sa kasugoan sa Ginoo ug sa iyang mga tulumanon nga ako magsugo kanimo niining adlaw alang sa imong kaayuhan.
Truth Baptist Church, who listen to me this morning, all of God's commandments are for your good. Ang tanan, sugod sa Ginoo, alang sa imong kaayuhan. God is not up in heaven say, "Uy, mo pugong koki, ako kana mo pugong nimo gikan niya kay lingaw kayo, di ko kana ni kamali." No. Siya mo pugong nimo kay siya kabulo, kana mo daot sa imong kinabuhi. Natingala ko sa mga batanon, makalantaw ka sa kadaot sa tanan nimong silingan, tanan nimong magulang nga nag-una nimo, sila nagkuha sa uyab, mukita ka sa kadaot, sa panagbingkil, sa mga babae, walay banat, naitulog ka anak, grabe yung kahimtang, mukita ta sa tanan, dayon ni ka maghunhuna. Uy, kung sa ako makakuha sa uyab? What's yung problema? Wala kay nakatunang gikan sa imong nakita. Ang Diyos nagpugong kanimo kay nga naman nagsulay siya mo pugong nimo gikan sa pagabot sa situation sa imong magulang. Magsulay mo kuwat ni pugong nimo gikan sa kahimtang nga makita nimo diha sa imong silingan. Ug sa atong hunahuna. Kasi mo undang lang ko sa church kay dakang mayong butang di ko makahimo. Sayang. Butang pa ko, walay lingaw-lingaw. Ang Diyos na higugma nimo. O kana ba ang imong pagbalos niya? God says, ako nagsugo kaninyo alang sa imong kaayohan. Do you know what that means? Kung naay butang, ug ang Diyos nagpugong kanimo gikan niya ng butang, kanang butang dili maayo. It's not good. It will hurt you. You ever notice kids are stupid? Nanuman ang bata, 1-year-old, 2-year-old, 3-year-old, why do they love electric outlets? Have you ever noticed that? Pilipinos ba sa maniana? Ang Amerikano, makakrawly na, makakamang na. Dili magdiretso nga to ni mama, magdiretso nga to sa saksakanan. Ano tawag ni? Saksakanan? Ay mong bata dire. Come here! Ali! Uga, siya maglantaw ni mo. Di ba? Buang bata! Unsay mong buhaton? Uy, no, ayaw! Di ba? Kaya naman, nahigugma ka niya. Parents, can I stop and teach you something right here? Parents, listen to me. When your child tries to touch something they should not touch, do not pick them up and carry them away. Wait until they touch it and smack their hand. That is child training. You say, well, I have to protect him. Unsa nimo pagprotekto niya kung wala ka nagbantay? So, ang bata magsulay mo hikap and you wait. Say, no, ayaw paghikap. Don't touch! Dayon siya maghikap na. No! No! You say, oh, di na ko kaya. Di ko makasakit sa akong anak tungod sa kugma sa akong kasing-kasing. The Bible calls that hate. He that spareth his rod hateth his son. Kaya nga naman, ako musultin ninyo. Ako mawalay sa jail, matag, Miyerkules sa buntag. Ang jail na puno sa mga lalaki nga wala i-disiplina sa ilang mga kinikanan. Wala gid sila nakakaton nga ang mga decision na consequences, na ay resulta. Wala sila nakakaton sa pag-control sa ilang kasuko kung dili mo kuha sa ilang gusto. So dako na sila, ganahan na, mukawat na, naipakigaway, padulong sa jail,
ug ang problema nagsugod sa diha nga nagakamang pa siya ug ang kinikanan, oh, ayaw, happy, akong baby. Amen. That was not in the outline, but that's good teaching. Ang tanan sugo sa Diyos alang sa imong kaayohan. Listen now. Listen. Si Pastor Mike, usahay mong pagwali, sakit kayo. I know. Earlier, si Brother Nestor nag-ampo, and nagsugod ko balik, and I just looked, and siya nag-ampo, hapit na yun. That would have scared you to death. Hapit na yun. But anyway, ikaw, nadani na imong kalag, na butang sa kalibutan. Uyabog ang pastor mo, boy. No! Ay! Uy, akong classmates nagsayaw. No! That's not anger, that's love. Kanadali kalagot, kanadali kasuko, kanang gugma. Oh, Pastor Mike, isog ka. Oh, tinuod, isog. Pero wala ko na suko. May diferensya. Kung ang Diyos nagpugong kanimo, gikan sa butang, kana nga butang dalit mayo. Pagsalig sa Ginoo, mas break siya kay kanimo. Unsay gisulti sa laing mga relihiyon kabahin sa Baptist. Kamo nga mga Baptist stricto kayo. Si Pastor Mike na kung nga siya ang Diyos. Bawal ang pagsayaw, bawal ang pag-inom, bawal ang pagpanguya, bawal. Dinhi sa among church, nami kagawasan, makahimo sa bisan unsa nga kami ganahan. Pag sa among church, kung naitaw ganahan mahimong bayot, kami mo dawa kaniya. Among pastor dili magwali kabahin sa pagkatamboy. Naay kagawasan, wala ni rules kabahin sa pamiste, mas nindo among church kaysa inyo ha. Sige. Magulat ta, umulantaw ta sa 5 years. Kamustang kinabuhi nila, kamustang kinabuhi sa tao nga nagsunod sa suro sa Biblia. Tanawon na to. I just want to say this morning, if God is holding you back from something, it's not good. Kung Diyos nagpugong kanimo, gikan sa bisan unsang butang, sigurado kana nga butang dali mayo para nimo. Go with me back to our text verse and we'll be done. Numbers 24 verse 10. Numbers 24 verse 10. My hand hurts. Sakit akong kamot. Next time si Beth na lang akong gamiton na panaglitan. Numbers 24 verse 10. Numbers 24 verse 10. Kunana, say amen? And Balak's anger was kindled against Balaam, and he smote his hands together. And Balak said unto Balaam, I called thee to curse mine enemies, and behold, thou hast altogether blessed them these 3 times. Now therefore now, flee thou to thy place. I thought to promote thee unto great honor, but lo, the Lord hath kept thee back from honor. Kanaan ko mamatiktan ninyo, kinsa man ang misulti ni ini nga to ni Balaam, ug ang kasuko ni Balak, nahaling batok ni Balaam. Ug siya, si Balak ang misulti, tanawa, ang Ginoo mipugong kanimo gikan sa dungog. O tana, kinsa ba si Balak? Si Balak, mao ang kaaway sa Diyos. Nakig-away siya nagaway siya batok sa kabuton sa Diyos. O ganahan po siya na si Balaam makigaway batok sa kabuton sa Diyos. Paminaw nako, kung makaplagan nimo ang tao na masulti nimo, oy, sayang, takang lingaw-lingaw, wala, natilawan nimo, agi sa imong church.
Ang Diyos nagpugong nimo gikan sa daghang maayo. You listen, kung makaplagan nimo ang tao sa maniyana, nakaplagan nimo ang kaaway sa Diyos. Wala siya nagsunod sa Ginoo o nagsulay siya mupugong kanimo gikan sa pagsunod sa Ginoo. Aminaw, ligaya ka na nga tao. Unsay, I've used the illustration many times recently, but I'm going to use it again. Unsay gisulti sa mga kalibutanhong nga tao kung naaibatanong mag-decision, mag-Bible school ko. Unsang unang butang isulti. Bible school? Bible college? Wala'y kwarta diya sa Bible college. Pamina, you know what they're saying? Ang Diyos nagpugong kanimo gikan sa dakong sweldo. You listen to me. They may not know it. They may not know it, but they are fighting against God. Sama ni Balak. Ang Yawa nagamit kanila sa pagsulti sa bakak sa Yawa na nagikan sa Garden of Eden. Ang Diyos nagpugong kanimo gikan sa maayo. Naibunga dere. Ug ang Diyos kabalo kung ikaw mukaon niya na mahisama ka kaniya o di siya ganahan na ikaw mahisama kaniya. Di siya ganahan nga ikaw mahibalo sa tanan kabayan sa mayong dautan kay kung wala ka kabalo mas siya makakontrola nimo. Di siya ganahan nga ikaw mahimong what's the word? Patag? Patas. Ang Diyos nagpugong kanimo gikan sa maayo. No. Ang Diyos nagpugong kanimo sa kadakot agi sa iyang gugma. Ayaw paminaw sa mga tao na magsulti niini nga bakak. Kay kung madugay ka maminaw, magsugod ka og tuo. O mubiya ka sa Ginoo. Do you know what the problem with Balaam was? What good siya nagbiyat nila. Nagpabilin siya diha sa mga Moabites and Midianites. And later, I think it's in the book of Joshua, gipatay si Balaam uban sa Midianites. The Midianites and Moabites, sila nasago sila, nalibog ko gamay kabayan sa ilang relasyon. Pero kanang duwa kanuna murag gihiusa sila usahay. Pero diha sa guba sa Joshua, si Balaam gipatay kay umang gyapon siya sa mga kauban ni Balak. Listen to me. Paminaw. Kinsa imong gipaminaw? Kinsa nagsulti nimo? Stricto kayo nimong church? Sayang. Kung wala ka nagalagad sa Ginoo, tanawa na kay tiyan, dako imong sweldo basin. Kinsa nagsulti nimo ni Ana? Undangi ang pagpaminaw nila. Nagsulay sila mo pahawak kanimo gikan sa Dios. Listen to me. Kung dili ka mo hawak gikan niya ng tawhana, kanang tawhana mo pahawak nimo gikan sa Dios. Psalm 1:1, Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. Wala siya nagsulti, ayaw paglakaw diha sa dili Dios nung natambag. Yang gisulti, ayaw pagpaminaw sa tawo nga dili Dios nun. Who do you need to get away from? Kinsay kinahanglan likayan nimo? Kay nagsulay siya mo dani kanimo pahawa sa Ginoo. Ayaw pagtuo sa bakak sa Yawa, walay maayo niining kinabuhian na nagikan sa dawtang kalibutana. God loves you. Trust Him. Tugon na mga ulo, yung mata.